Hi guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Simpleng Bisaya. So karon guys, gahapon wala man ko ka-check sa kuan. To ka-check sa amo ang saburan. So karon akong adtuon akong i-check. Mga kuan naman ron, 3 days naman ron gikan sa pagsabod namo. So akong i-check akong adtuon karon. Lo, nagpadaplin man among bibi tanawa guys. Shit, lubat ko. Tik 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 lang anong duha naman lang man isa sa ibabaw. Hala, nagitlog. Nagitlog mo. Ay patay. Ma! Kupirong di pwede mo kuyog. Dali dali ulit ah. Ma! Kasi naghingon ni mo kuyog ka. Kau dito kau. Ma! Hukot ta dali, hukot. Cooper! Bala ka, hukang dalhon eh. Di lang ka. Maglisod nung kog agi kay na may bibi nagloob murag nanganak. Nanganak. Nagitlog man na sidya. Luoy po dang tugawon. Ari na lang ko spikas di. Magdaan na lang kog lagaraw kay akong hakbasan akong agianan. Kuha sa kog sundang guys. Ang kuha sa kog lagaraw. Ngano naman ang gibukad naman ang trapal? Anong gibukad man trapal ama ake? Hagbuan kay init ke? Ha? Nganong gibukad man trapal ma? Ni plaster ng pusats ke. Puno ang sabod. May mga kalbasa diri guys. Kalbasa, abi ko nadugnas na niyo pamili ay. Kuya biyag. Abot na diri dito ra man siya. Abot na diri ah. So karon guys, kay labong man ako agianan, ni hakbasan diri. Hakbasan ni naho para makaagi ko. Pero na agianan. Basan kay ang may agianan. Dali ra kay nini labong ini guys ba. Kuan pa man isus labong eh. Hinlo pa man ingatong. Nagpaani ni. Yan ako mag-video guys ah. Okay, maghakbas ako. Doon lang tas tinuod guys. Ano natin agianan. Hindi na para din nakalabong. So, hindi rin napagkong side. So, na tayo agianan guys. Ano ito mga agianan punuan sa lubi. Tapos, masubay na ko dire. Okay na. Hindi na tayo labong. Gihangat ko. Diba? Nakalusot ta kay naghimo matagdan. Naghimo matag agi-alarn. Grabe pagka humagbagyong udit ba. Ang mga sagbot no paspas kay mo tubo. Ibong jud ko nga no. Hiningal ko. Pwede ka ba? Gangat ko. So karon guys, mana niyang among saburan. Nanurok na sila. Hiningal ko. Nanurok na sila sugod. I mean, nanurok naman sila. Pero, sukad pagsabod na mo ba? Sukad pagbudbud na mo, pagsabod na mo. Nanurok na sila.
Buti na lang way nakatuod nga manok diri og bibi. Okay, kung naa pa kurot jud ni sila. Okay, so mao na ni among sabod guys sa 3 days sa 3 days siya since pagtanom namo. So niabot pa jud mi diri kay wa kaigo ang kuan saburan. Hiningal ko. So mao na ni siya guys ang 3 days nga result sa amo ang saburan. So ug muuli na takay magpakaon pa ko sa among iring, magpasaw pa kog baboy. Nalangan mong gud mi kay dito man ko sa galingan kay gahapon ay mga galingon 15 ka sako nyo man nagaling ni operator lagi kaning lakaw man siya. So gigaling ni siya karon ng buntag. So nabisi ko ang iro na giunan og anhi dinhi kay kapuyan ko unya presa ng inita. So pwede ra ko dito moagi pero di ko dito moagi diri ra ko mobalik ra ko sa ako ang giagian. Pwede ra to hawan og ginagmay agad ginagmay ra ba kay kuan ra man. Ginagmay ra kay para sunod agi nato dili na pud labong. Hangat pod. Sunod na pod. Sunod na ang tanda. Kaya nagpasa pa ko sa iro. Nagpakaan pa ko sa iro. Diba? See? Na itlog na nadugmok. Itlog na sa baby ba? One time na si Cooper ni Anhe din eh. Ay, hingal ko. Muna akong gihimong dalan guys. Kaya din ito mo guys. Medyo labong-labong. At nahawa na na. Diba? Nahawa na kayo. Para sunod agi di nalabong yung taroy na da. So limpyo na guys. Bukso tabi bugs diba. Uy may sunod na po ka mga ditas mamasigig tawag. Ikaw utoy-utuya ka ha. Tanaw man ka. Diba? Okay. Sundot na itong agianan guys. Limpyo na. Limpyo. Siglabong paghapon. Pero at least na para ganina. Mura to guys. Huwag mo ulit na ko kay masok akong baboy. Iapas na kong utoy-utoy ba. Okay, gutom na sila.
Mura dito akong update guys sa among saburan. So see you next vlog guys, next update. Bye. Bye once again. Ingat.